Elected official man ka nganong ni-inter ka diha. Di open ang imong kinabuhis publiko. Open ka sa mga pagsaway. Pero sila sensitive kayo sila. Suko sa ganlan mahigala og crocodile farm. Anong ginganlan mo crocodile farm in the first place? Gumikan sa grabing korupsyon mo na inyong i-address. Dili kay kanang mga nanaway mahigala mo i-address. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, simply to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa Kauluhan, Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Balsaga, formal nang gipalagpot sa Ubos Balay Balaoranan, human sa sunod-sunod nga suspension niini tungod sa giingong balik-balik nga kalapasan sa House Rules. Straight to the point. Nasuko ang mga congressmen nga si Congressman Balsaga mismo mo padayag mahigala sa iyang mga opinyon pagsaway sa administrasyon, hasta pa mahigala ang Kongreso gisaway pa nga matod pa niya kining Kongreso mao ni ang crocodile farm. Ngano man nga nanganlan mag crocodile farm, hasta pa gani ang mga tao mahigala mga buaya na as Congress tungod sa grabing korupsyon. Mao ni ang angay mahigalang kurian sa mga congressmen unsaon nila nga mabalik ang ila mahigalang dungog nga di sila hinganlan nga crocodile farm. Sila mo ilang tan-awon ka ng mga buaya diha. Kana mga congressmen mahigala nga mga kurakot nga dagko. Plus doon na pa yung mga congressmen nga mga contractors o doon na pa mga higalay mga flood control projects na pretendaghanan nila nga ila mahigalang gihimong bakalit sila ang buhi sa katawhan. Straight to the point. Maunay angay mahigalang imbestigahon pero si Kiko Balsaga nga maoy ni sulti, maoy gitangtang. Ipagi talang ni katawa mahigala murag nasakto pa kaning kalakihan. Asa naman ang freedom of expression? Straight to the point. Kataring pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the O point. kining mga congressmen gawa sa freedom of expression, kining mga congressmen kanunay gi-remind kini sa mga jurisprudence sa Supreme Court nga ikaw usa ka government elected employee, kinahanglan ka nga dili mag-onion skin. Straight to the point. Kataring pagtagad sab karon nga buntaga mahigala og sila mismo nakahibaw ngano nga ginganlan sila crocodile farm. Straight to the Di point. lang si Kiko Balsaga, ha? Hapit ang tanang tao sa Pilipinas, nahibaw mga higala, gumikan sa kadaghang kurakot diha mahigala sa Kongreso. Straight to the point. Dili tanan pero dunay ubay-ubay. Straight to the Kataring point. pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan kagahapong adlaw, mauna ang arraignment sa kaso ni Senator Jinggoy Estrada sa kasong graft. O dito Sandigan Bayan mga kaigalaan si Jinggoy uban sa mga kabanan nga mga akusado sa flood control project. Straight to the Wapay point. labot tong graft nga kaso mga sukid tig paminaw ug wapay labot tong plunder nga kaso. Pero ang pangutan na lagi karon mga sukid tig paminaw kay mga tao manggod mga higala natural dili malikayan niini mga higalang naga kaduol na ang full-blown impeachment trial o di malikayan mahigala inintensyonado karon nga nasod ang mga tao magduda gyud nga kini pamulitika political persecution ang ginahimo. Straight to the point. Kay kung ugaling mga higala og patas pa, dili pa selective, dili pa gipanggukod ang kontra sa politika, sa administrasyon mga sukid tig paminaw, di dapat ang uban mga higala nga na-involved maapil pod. Sa minority wa man gyud matandog mga sukid tig paminaw. O galikas mga congressmen nga tuwa dito ang power of the purse, tuwa mahigala sa Ubos Balay Balaoranan. Kinsay na involved sa flood control projects mga sukid tig paminaw? Dinhi sa Sugbo Landaan, pretenda kuha sa budget sa flood control project pero wa gyud bisag usang congressman nga na-appeal mga higala, sagi pa sa kaag kaso. Straight to the point. Ngano nga didto ramang gyud sa majority mga kagalaan nga grupo sa Senado. Nganong wa sa minority, nganong wa bisag usang congressman, nganong mga higala nga si Amina Pangandaman, sila si Taijib Olaybar, Taijib
Olaybar, sila si Bersamin, sila si kinini ang Jojo Cadiz, kini si Amina Pangandaman gyud mga sukid tig paminaw. Jojo Cadiz, nganong wa man ni sila mga higala? Nganong hantod doon wa may napasakang kaso? Straight to the Nga point. nag-involve man sila mga kagalaan ni ining expose ni Saldico og sila mga higala gipanangtang lang sa gipalisain lang kutob la deda kini si Taygib Olaybar asa naman to nga mo to gipasingin lan mahigala nga mo ibagman kadto si Adrian Bersamin kadto sa si Amina Pangandaman, Jojo Cadiz asa naman sila igo la dae mga kagalan palisain nun. Straight to the point. Pila ka bilyon nga kwarta mahigala ang involved niya resign na dae niya okay na. Straight to the O point. kontra partido, presohon. O dili kontra partido, igo lang parisaynon. Kaya tanig pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Muna, point. kadi malikay ng mga tao magduda gyud nya kini, political persecution ang ginahimo. Straight to the Dili point. malikayan nga magduda ang mga tao niya na. Kaya tanig pagtagad mahigala mo ng challenge nato sa administrasyong Marcos. Challenge mahigala sa ombudsman, bi pakita ami nga maapil si Martin Romualdez o ang ubang mga congressmen nga mapasakaan po sila kaso para makaingon ang mga tao nga okay di ay justisya gid ay mahigala may gipangita gipangita mahigala ang mga kawatan Straight to the kay point. kung safety mahigala si Romualdez, safety ang mga congressmen, safety mahigala ang mga senador nga tuwa mga higala sa minority bloc, safety mga kagalaan to sa si Amina Pangandaman hantodon wa gyud Taygib Olaybar, Adrian Bersamin, Lucas Bersamin, wa gyud mapatawag. Natural ang katawhan magduda mahigala ining liho karon sa administrasyon. Straight to the point. At pagtagad lubutagas tubat-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Pia Cayetano formal nang niimbitar sa kapin 30 ka mga tao aron patambungon sa pagpadayon sa hearing ugmang adlaw kabahin sa flood control projects. Straight to the point. Flood control scandal. Straight to the Kini point. uguban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Público. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Pati point. naghana to gisgutanan ng butaga mahigala di ay sa Sandigang Bayan kay si Jingo Estrada giaray na kagahapon di ay panghitabo sa Senate wa mo tunga mahigala ang majority for 2 days na human giunhan mahigala og walk out sa minority libaw sa majority wa mo tunga di way quorum way natabong sesyon mga sugid tig paminaw atong taga-aga dugang hisgutana na ato i-discuss kung maayo na mga kagalaan kanang pag-walk out kanang pagtunga unsa may mga maneuverings nga gihimo sa pikas o pikas nga grupo di ay unya sa pikas gabahin dili pod sa lower house susto apod gitanggal pod mahigala dito si Kiko Barsaga suspenso man to kanadto karon gitangtang na gyud kaduha gi suspenso no gitangtang na gyud ang kini si Kiko Barsaga lagi mahigala kana sigig panaway ni Romualdez sigig panaway sa administrasyon giingnan mahigala nga crocodile farm ang Congress suko ang mga congressmen kay kini go sultian ni Kiko Barsaga wa poy pugong-pugong gyud mga kagalaan pero freedom of expression man gud day part na sa iyang constitutional rights ang pagsaway mahigala sa gobyerno sila po dili sa magsensitive because daghan na mga higalan jurisprudence Supreme Court ana nga ikaw elected official man ka nganong ni inter ka diha di open ang imong kinabuhis publiko open ka sa mga pagsaway pero sila sensitive kayo sila suko sa ganlan mahigala og crocodile farm anong ginganlan mo crocodile farm in the first place gumikan sa grabing korupsyon mo na inyong i-address dili kay kanang mga nanaway mahigala mo i-address asas Kiko Barsaga kining sinultian po niya mahigala makapalagot siguro sa mga kurakot di nasuko to mga kagalaan to mga members Congress ditanggal siya mga kagalaan kay kini gong siltian pong Kiko usahay medyo usahay pud mula katawanan nga mura pud og kuan pud kay kadto landaan may galan dunay pamasko nga pila ka milyon ang mga congressmen to Pasko ningom si Kiko Barsaga nga tanan congressmen na kadawat ni kisi-kisi tong uban mahigala nga sila si Ligarda si Kiko Barsaga nga wa si Kiko pud miingon ako klaro-klaro ang gidwa gyud ko kadawat duhami nga siguradong wa kadawat ako kadawat kay nasuspenso ko ikaduhas congressman Romeo ako wa kadawat kay tuwa na sa impierno atol ni agi kitaw katawa mahigala tong congressman ako pamato mahigalang membro sa quad committee nga nitaliwan sa laing kalibutan mga sukid dig paminaw porbida gi-apil po to mahigala por tandog lang mga sukid dig paminaw paita so kinis Kiko Barsaga kuan siya kanang
tungod siguro sa kabatan-on day. Nga kada ba kuan kayo ba init pa kay dugo ba? Kabantay ka nga ang imong prinsipyo mga kagalaan, labi pag bago kang graduates academy o napakas academy, bago pa kang haon mga higala ang imong prinsipyo gauros-uros. Murag tan-aw ko mao ni si Kiko Barsaga way kahadlok. O tira mahigalang Marcos, mo tirang Romaldes. Mga congressman ginganlan nga crocodile farm ning ato dinhi. Suko mga congressman mo nang gitangtang sa mga kagalaan. Kaya sa nagpagtaga doon pero dili pa natay flash report. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Na atong balikan mahigala sa Kongreso, ari sa ta sa lower house maguna ha. Una tong upper house mahigala, ang lower house kay doon na magigitangtang nga congressman. Di man ka na congressman tangtangon mahigala. Ang imong mga konstituente gibutaran ka di pud lalim mahimo kang congressman day. Yapan gitangtang lang mga sukit ti paminaw, gumikan lang sa iya mahigala mga gipanulti. Nga kani iyang gipanulti tinuod ba sa gyud? Daghang mga buaya diha ha. Pero gitangtang sa mahigala, gibutuhan mga kaigalan nga gitangtang. Niato paminawon una ning maong babae mahigala, pero dunay mga nilaban sa niya indekin si Irisi. Asa ni Richard Gomez, apil po ganit istorya mga kaigalan. But before na, ang ilang chairperson sa lang komitiba kuno be, mura mo ni ang ni basa o pila ka buok ang nitangtang. Okay, proceed names. 265 members voting in the affirmative, 14 in the negative, and 8 abstentions. The findings and recommendations contained in committee report number 298 are hereby adopted. Madam Chair, Representative Barsaga is hereby notified of the action taken by the House on committee report number 298. Madam Majority Speaker, Leader. point of order, Madam Speaker. Majority Leader. I move to recognize Representative Marcelino C. Libanan, Minority Floor Leader. Madam Speaker, Mr. Majority Floor Leader, a point of Majority order is Leader. the second highest Majority Leader. Motion to suspend. Session motion. suspended. Okay, motion to suspend mahigala kay na. Ilang kaubang congressman gitangtang nila mga sukit ti paminaw, gumikan mga kagalaan kinis Barsaga god mga higala, wa po'y pugong-pugong nis pagpanaway sa administrasyon mga higala, pagpanaway sa ni Romaldes. Katong primero pagka-suspension niya mamato katong iyang gisaway mayo mahigala sa Romaldes, ang mga kauban niya mga congressmen mo na nga duna na mahigalay kuan no. Kini ni ang hukom nga ginahimo mga sukit ti paminaw. Muna mag si Lisa Marcos ni kuan, iya giduol sa ni Kiko Barsaga di ba mo ni sa insulti sa day nga last day na nako rin ato paminawon kuno ang kuan dong. Nani sa audio ni, bega may lang. Monis Kiko Barsaga. Okay, ano yung mga kagilan? Marag na siya gisulti na nga, bro, niyan tataod lang. Ato nga tiwasog hisgot mga sukit ng paminaw, kining pagka tangtang na ni Congressman Kiko Barsaga, gisuspenso primero, ikaduhang gisuspenso, sunod karon gitangtang na gyud mga kagilaan, no? Sa mga iyang mga kaubanan congressman. Ato pagtagad disto pagbalik na lang mahigala standby lang una alang sa Element 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug ti prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.